Morning guys, matong buntag ka na tanan. So ganihan ning sa may gantos kanding kay yung padidi minidja. Kung na ay isa kay kaludyahan man nagidahang mga anak, mura magud sidag na ahat pag anak ka katong usa ka angkan nga kanding unja. Pagadto na mo agidahang isa ka nati tong color itom. Matay man. Luilaman. Unja. Ag isa pabuhi pa man nag-isa kaludyahan lagi si Jack murang naahat siguro ni pag-anak ka lahi ra man datos katong usa nga kanang angkan katong himong anak namo kay baskog man nagidahang mga nati katong sa kay kaludyahan man ijang nati dagag matoy murang naahat sa bakuwang pa siguro sa buwan dapat siguro mga anak na siya sunod buwan pa parang mga kuana luoy kun ay batangkin ka ko akin so nabuo mi daris ko yakin kay nabuo mi daris ko yakin kay amang ilubeng na luoy lang man kaadso ang luudza nato man ni ganina luoy in taon ang black goat luoy sa mga baby goat kaludyahan man gud sila murag kuwang pa siguro na sila sa buwan matay in taon amen taon na siyang kuanon gunitan o magdidi kay di pa man magpadidi ay jang mama tabangan pa na maggunit ijahang mama mura siguro kuwang pa siguro na sila sa buwan na ahat pagkaanak ka ba lagi luwi ka adyo lahi ra datos usa kay katong usa askil katong usa ka angkan askil man ka adyo ijang mga anak no kabo kag kani siya kay kaludyahan man nagijahang do ka anak maniron nag-usa wa jud siguro ni kuani siyang kuan ba makod man gud may among padidion sila ngoron pag bakod na morong buntag amang gi adto dato kay padidion wa naman gahi na mas black luwi laman sorry baby goat luwi ka adyo pagadto na mo ganina wa na wa naman siya pag usan lang nabilin kaludyahan pud ni siya ka adyo kanina mama na siyang ilubeng guys luwi laman sorry baby goat saon nga may swerte kaludyahan man murag kuwang pa man musbuwan luwi laman tabunin na kid tabunin na katong baby goat luwi na mag-amang baby goat guys lubong na kay ano udya magod padidi isang mama og di gunitan palitan na naman siguro na mo ni bibiro ning isa na nabilin parang akin sa kutos iro ang uwes amang kanding mating so lahi ra datos katong usa ka kuan ito na guys nalubong na namo ang kanding nga gamay ang black kaludyahan pa to sila daan paggawas kuan ba dyan nila na kuan siguro ni ba naahat pag anak pa naahat siguro pag anak ng isa kalahi ram diri di kari kay askil man ni ano mga askilon man buyag na mga askilon man nila bujag askil man mga askil na kanay mga angkan katulon na raban ni ng anak na kari may sus di pa ka maumo atiman sila nga tamakan naman pud tamakan naman pud kaludyahan sila kani man ni palitan og bibiron-ron nga gatasen kuang pa jud siguro ni sila sa kuan ahat ni pag-anak ka ba magtirig-tirig pa in taon siya yung padidi mi magdidi sila ang gunitan karipod gunitan kay ijamang di man ni padidion padidi ay mong anak ni kay luoy padidi ay mong anak ba kay luoy kinahanglan pa sa na tabangan og gunit kay arong kadidi ijang anak pagdidi kay luoy ha naaluoy na nagtungok palitan na naman dyan na magatas guys kaya arong kuan anong mga skill palitan na magbibiron bibi ang bibi luoy ba na pirig-pirig pa sa lahir na tos isa ka mga skill naman sila fully developed na dyan siguro sila ba kani kuwang pa dyan siguro na sila sa kuan kaya na naahat ni pag-anak ka ba kaluoy ba nagdilaman nga kipalitan ka na taug kuan bibiron aron makadidi ka ha okay
Mix na naman naman siya i-mix. Kaluoy ba? Sayang. Ang mong suon. Maldita. Di magpa suso. Hinahanglan pag gunit-gunitan. Anira ka ha? Nilang ka ha? Muli na ko guys. Kay bijaan po nga chikiting tuog pa. Sadyo pag-adyo dari. Cancel na yung klase dari ron kay kuan. Maatag panahon. Nanapin low pressure. Huwag klase na pod. Huwag na po yung klase. Ang nagilubong na mas ngi. Tanga nagkuros na kuya kinkin. So guys, one guys. Magtabon ko dari ng mga humay. Kuma. Ginoko. Gusto ka na mag-uwan. Amping tanan. Kaya grabe na katagbunak sa uwan. Juga. Uy, hangin na magkaswing. So ako sa mga rami kay mga basa ni humadag kasakdan. Mado kaning tago in taon ka diha ni itugnaw ka. Ang tago siya. Karagas-gas uwan. Ha? Super jag hangin. So, nang itabon na ito ako humay kay silid dares pantaw sa bahay. Naghangin guys kaya niguan kay mga guros. Nagtingag, alay nagtingag. Nagbaraot na dares ama. Kasagsag hangin. Ayun. Amping tanan amping. Kaya wala na yung haguros ng hangin. Sige. Masugod hangin. Diyos ko Lord Jesus. Ito ang pasagdi Lord. Sira guys kay delikado. Suga. Ano ako? Hindi ko katog basta na ingan ni guys ng kuan. Hindi ko katog kung magmaatag panahon. Napuwak nagaglubi dari sa amang kilid. Burn out na res ama guys. Siga ko dari sa amang kuan. Sigaan. Da. Masuga ni kay namingan na solar, di na sa solar kay di battery man na ang saga nga di battery tong ipadaan las ati gamit gid kaadto panahon sing aron mautag panahon dapat dari sala. Mo na ya mang ipasiga og way kuryente para turas kusina ang pasigaan kay kuan sugod sangin ay, namok. Sa gaghangin, sa gawas. Lain man na may balita ang agbuhon kuno, itabunan kuno garang nakakadjong kuan. Nakakadjong dagom. Tibok buhol. Sa na hangin guys. Makang kantin na ito. Ikan ko nagpainom ni Kimi og kuan tambaw. Ang kaya nga ni guys. Paracetamol kay hilantan mas kim-kim. Nang sabaw huli man gail mis si Kuya Gail human na huwasan na. Lantan man og pulis kimi-kimi. Naunswa ba tabo na dyan tubig. Bis kuan puli mapas kim-kim og hilanat. Gamang bibi gilantan magamang bibi. Uy. Nakainom na ni sa tambal. Puli man ka Kuya Gay lanat na. Dili mo basa-basa kay tugnaw ka dyan ng tubig ron. Papas girl man ni guys, papas girl. So may pamati ni mo Kim. May sakit? Ha? Sure. Sure ba?